The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko pagingon, paglipay kamo kay hapit na mo abot ang Ginoo. Mga igsoon ko din ni Kristo, maing buntag kaniyong tanan. Nining adlawng Domingo, nanianaw sa kita sa ikatulong Domingo sa panahon sa Adviento, sa atong pagpaabot sa pagpakatao o pag-abot usab sa atong Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo ug manunubos nga mo'y gilauman usab nga maghatag sa maayong kinabuhi ug kaluwasan kanatong tanan gikan sa tawhanon nato nga kinabuhi ngadto padulong sa usa ka Dios no nga kinabuhi. Uban ug sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, aniya na usab kini ubos nga igsoon Melvin Clapano makig-uban uban sa mapamalandong nato sulod ni ikatulo nga Domingo sa panahon sa Advento. Kita magnambitay sa buhing pulong sa Dios alang ug giya sa atong kaluwasan diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Uban usab ni Bishop Stephen Grinke, ang atong Bishop Overseer sa Diocese of Kansas, USA. Uban usab kang Deacon Jaime Barili, sa tanan natong mga kaubanan, kabispuan o kaparian sa Holy Catholic Church. Ngana kaning tanan makaigsunan ko sa kahanginan, malipayong Domingo o maayong buntag kaninyong tanan. Mapasalamaton kita sa kahigayunan nga diin aniya katakaron mag-inambitay uban sa pagpaminaw pinaagi sa paghatag kinabuhi nining pagsibya nato sa kanginan nin nga atong programa sa radyo ang Himaya sa Diyos ang gipasugdahan sa Missionary Brothers of Perpetual Help uban sa paghatag sa kinabuhi nining sikat nga stasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Mapadayunon kita nga mag-inambitay sa buhing pulong sa Dios diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa asaman dadaog padparong kining atong mga tingog niini sa kahanginan sa matag usa kanato makaigsunan ko din niya ni Kristo maayong buntag o malipayong Domingo nga kaninyong tanan. Mag-ampo kita. O Diyos, nagtanaw ikaw sa imong katawhan ug nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo ug pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa makalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Atong paminawon karon ang mga basahon nga gilatid ug gisaysay nini katulong Domingo sa panahon sa Advento sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Baruk. O Jerusalem, O Jerusalem, hubua ang mga saput nga imong gisuog sa imong pagbangutan ug kasakit.
pagsulog sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios. Ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, miingon siya kanimo ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon, Jerusalem, tindog diya sa tuboy sa bukid. Tanawa kunhain ang Dios. Ang balaan dad-a ang imong mga anak nga hiniusa gikan sa silangan ug gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway. Nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil. Apan ang Dios nagdala nila balik kanimo. Sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walug punon ug ang yuta patagon. Aron ang katawhan sa Israel mopauli na walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy moturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay. Giniyahan sa iyang kaluoy o katarong. Linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran, gihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, ug nalipay gayud kita. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diya sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga nagilak, mag-ani nga magkatawa. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Bisag ng gula
sila nga nagdangoy nagdala sa binhi nga igsasabot. Mamauli sila nga maghudya ka. Managdala sa ilang ginala. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Mao kadto ang unang basahon sulod ni ining Domingo, ang ikatulong na Domingo sa panahon sa Adbyento. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. O gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa Ebanghelyo. Sukad sa una pa gayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios. Diha kaninyo padayunon kayod niya hangtod mahuman kini hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang tinos kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo mao nga magtubuunta ang inyong gugma, kahibalo o kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon ni ini maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matugog unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Jesucristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Mga igsuon ko ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Atong paminawon karon ang santos nga Ebanghelyo. Aleluya, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Aleluya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang
ang adunay duha ka saput kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti. Ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin ni ini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag ug nangutana sila kang Juan. Magtutudlo unsa may among buhat. Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil ug labaw sa gisugo sa balao. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo. Kami usab unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong suhod. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao. Og nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naguna-una sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya migo nga igpapalit aron lainon ang tahok gikan sa mga lugas. Ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamali. Apan ang tahok iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalo. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalaing-laing paagi. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita sa atong kaluwasan. Sa atong mapadayunon nga kinabuhi ug pagpamalandong sulod sa mga mensahe sa atong ebanghelyo, aduna na usay mga duha ka puntos nga atong mapanag-ambitan subay sa atong panghunahuna ug pagbati, nga mao'y nagdasig kanato sa paghatag og bili sa mga pulong sa Dios sa mga basahon sa ebanghelyo nga atong nadungog. Ang duha ka mga puntos, mga kaigsuunan ko, mao kini. Ang paghuna-huna, ang una nga punto, mao ang paghuna-huna sa uban. Nga diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi, importante di ay ang paghuna-huna usa alang sa uban. Nga wala lang kita magpakabuhi sa kinaugalingon lamang, apan nagpakabuhi kita usa pinaagi sa uban diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga ang uban aduna usay kabahin o kabahin sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi ug pagkatao.
Ang ikaduha nga punto, mga kaigsuunan ko, mao kini ang paghuna-huna sa Ginoo, ang pag-ila sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unang sa atong pagkinabuhi, isip matuuhon sa Ginoo, importante daw usab ang paghatag nato og bili ug importansya sa paghuna-huna sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang Ginoo nga maoy tinubdan ug sukaranan sa atong kinabuhi ug mismo mo'y atong paglaom sa kaluwasan sa atong kinabuhi ug pagpakabuhi nining walog sa kalibutan. Mao nang importante nga atong mapuy-an sa atong kinabuhi kining duha usab ka mga puntos: ang paghuna-una sa uban ug paghuna-una sa Ginoo sa atong paghuna-una sa Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kung atong saysayon ug tukiun ang unang punto nga diin ang bili sa paghuna-una sa uban sa atong kinabuhi, gipahinumduman kita sa mga asoy sa Ebanghelyo. Ang mga tao nangutang na kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha kasaput kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tao nga walay bisti, ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila kobrador sa buhis na miduol aron pagpabunyag ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw kamo pagpaningil ug labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kung sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Kung atong lantawon makaigsunan ko, anaa ang mensahe sa paghuna-una o paghatag o bili sa uban. Ang saysay sa Ebanghelyo, kining atong unang nga punto nga giasoy nagpamatuod sa bili sa paghuna-una sa uban. Mao nang sa atong Kristohanong kinabuhi, dili lang unta kita makahuna-una sa personal lamang nato nga pagkinabuhi o pagpakabuhi. Atong hinumduman sa kanunay nga diha sa atong pagkaginikanan ana ang atong mga anak nga kabahin sa atong kinabuhi. Ug mismo sa atong kinabuhi isip usa ka pamilya, ana ang paghuna-una, paghatag og bili sa bana ug sa asawa, sa pamilya. Ug kung atong lantawon diya sa atong katilingban, ana ang paghuna-una usab sa uban sulod sa katilingban ug sa atong simbahan. Na din gihagit kita sa pagpuyo sa Kristohanon nga gawi ug mithi aron atong mapuy-an ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga diha sa matag damgo, diha sa matag liho, sa matag pagbati ug paghuna-una, aton tang mapuntarya sa bili sa uban. Aron sa ingon, malikayan nato ang pagpasakit ngadto sa uban, kundi atong mapatigbabaw ang kaluoy, gugma ug maayo nga pagpangalagad sa usag-usa sa ngalan sa Ginoo, pinaagi sa paghatag natong bili ug paghuna-una sa uban sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga punto makaigsuunan ko, nga ang hagit ug bili sa paghuna-una sa Ginoo ug pag-ila sa Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busa sa atong Ebanghelyo atong madungog,
Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao. Ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naguna-una sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa niingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pakaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya gnigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Ug niya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig. Apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalo. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalaing-laing paagi. Busa mga kaigsunan ko, kung atong pamalandungan, ana ang pag-ila sa Ginoo. Ug kini gipadayag sa mga mensahe ug pagpadayag ni Juan ngadto sa mga tao. Nga aduna pay mas dako ug importante ug banggiitan nga tao nga moabot sa ilang kapanahunan ug mismo sa ilang kinabuhi nga mao ang Ginoo. Definitely atong makita ug masuhit nga ana ang pag-ila sa Ginoo pinaagi sa mga pulong ug pagpadayag ni Juan. Mao nang sa atong Kristohanong kinabuhi makailaunta kita ug makahuna-huna sa Ginoo sa atong pagpakabuhi. Mao nang sa atong pagpakabuhi ug mga responsibilidad nga anak nato makahuna-huna unta kita sa Ginoo aron malikayan nato ang pagpakasala. Diha sa atong pamilya makahuna-huna unta kita sa Ginoo aron ato mapadayag ang tinuod nga gugma kaluoy, pagdawat, pagpasayloay ug ginugpong ang pagpuyo uban sa gugma ug kaluoy sulod sa pamilya. Diha sa atong katilingban makahuna-una unta kita sa Ginoo aron makalikayan nato ang mga daotang buhat ug gawe na may makapukan sa atong kinabuhi ug makadaot sa atong relasyon sa atong katilingban isig katao ug mismo sa kinayaan. Busa ato unta mabarugan sa atong Kristohanong nga kinabuhi nga sa kanunay mapadayunon kita nga tinuod nga mga anak sa Dios ug sumusunod sa Ginoo pinaagi sa pag-ila sa atong isikataho ug sa uban ug pag-ila sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dalaygon ug himaya sa Dios. Busa ang magkaigsunan ko din ni Kristo natapos ng atong pag-inambitay. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, daghang kaayong salamat nga kaninyo sa inyong paghahin sa pagpamina sa mga buhing pulong sa Dios. Uban sa dakong pagpasalamat nato sa usag-usa ug pinagyo sa bining sikat nga estasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval radyo natin. Daghan kaayong salamat ug himaya sa Dios. Magampo kita. Kaluoy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos pinagi sa imong Diyos nung panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Daghang salamat ug himaya sa Dios karon hangtod sa kahangturan. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Three, two, one. Here we go!
Ang Robles Shipping Line maglayag na usab padulong sa Naval ug balik sa Cebu. Ania ang schedule sa mga biyahe gikan sa Cebu padulong sa Naval alas 8 sa gabi matag Lunes, Miyerkules ug Sabado. Gikan sa Naval padulong sa Cebu alas 8 sa gabi matag Martes, Huwebes ug Domingo. Apan sa matag adlawng Huwebes adunay espesyal nga ruta. Mubiya gikan sa Naval padulong sa Katbalogan alas 5 sa buntag. Mubiya gikan sa Katbalogan balik sa Naval alas 6 sa gabi. Unya alas 8 sa gabi maglayag na padulong sa Cebu. Para sa inyong mga tiket, bisitaha ang Margie Grace General Merchandise. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa 053-507-9138 o text sa 0917-725-0848. Robles Shipping Line, kasaligan o kumpiyansa sa inyong pagbiyahe. Good news sa atong mga mag-uuma. Mapalit na sa Margie Grace General Merchandise ang fertilizer nga 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mga produkto sa Philpost. Abono sa palay, kinahanglan ang mga produkto sa Philpost. 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mapalit sa Margie Grace General Merchandise na himutang sa Barangay Santissimo Rosario, Naval, Biliran. Nandyan na naman sila, kanya-kanyang pakilala sa kung alin daw ang totoo at alin ang tama. Basta ako, mula pa nung nakarang Pasko hanggang ngayong Kapaskuhan, ay istigtuan lang sa bitaminang gumagabay sa aking kalusugan. Mark C. Vitamin C Plus Zinc. Ang purong bitamina ng ating mga kasangga. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hatid sa inyo ng Mark C. Vitamin C Plus Zinc. Mabibili na sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa ating lugar. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Mark C. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Mark C. If symptoms persist, consult your doctor. Diabetic ako for 12 years, katapos high blood, tapos na pneumonia. Saka maganda ang pakiramdam, magaan na sa katawan mula nung magkaano ko ng cleansing. Dati, nung pag-umpisa ko, natatakot ako. Pero nung malamang ko na hindi pala nakakatakot, tuloy-tuloy na hanggang ngayon. Hindi na ako nag-ano ng maintenance ng synthetic. Magpa 5 years na. Nakatulong talaga. Malaking tulong yan. Cleansing formula. Maganda. Salamat kay Doc Ed dahil kung wala itong na-discover niya, siguro wala na rin kami may mga sakit na dati lubha. Ako si Edna Bibero, taga Tanawan Leyte, 61 years old. Pruweba sa kaepektibo, Doc Alternativo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa Naval, Biliran, matatagpuan sa RK Building, Castin Street, Hospital Drive, Naval, Biliran. No approved therapeutic claims. Kini si Max Urban. Sa mga grocery o sa mga pharmacy, inyo nang mapalit ang Sid Panyawan Coffee. Pait at panlami, humot o swabe ang timpla. Sid Panyawan Coffee, pamparelax, pampagana. Affordable ang presyo o inyong magustuhan. Sid Panyawan Coffee sa panglawas, makatabang. Produkto sa Sid Marketing Incorporated. Hindi magpapahuli ang EXL Makabuhay Plus dahil tawid ka